Nasukip nga gahin sa local school board karong tuiga ang 295 million pesos aron magamit sa pagpatukod sa mga temporary learning shelter sa lalawigan sa Sugbo. Si Femari Dumabok sa report. Gipaybaw ni Dr. Sininin Priscilo Paulin, Schools Division Superintendent, Cebu Province, nga ang DepEd bipatukod usabog mga temporary learning shelter nga nagpadayon pa hangtod karon. There are also temporary learning shelters to be built by the provincial school board, no? As I have said, focus ni on those schools nga badly damaged by the earthquake and the typhoon. Gipasabot tinuon ni Paulin nga sa 1.4 bilyones pesos nga gahin gikan sa Special Education Fund, wala malakip niini ang TLS alang sa mga component cities nga apektado sa bagyo ug linog. Apan iyang gipasabot nga sa tukurong mga smart classrooms sa lalawigan sa Sugbo, malakip na niini ang mga component cities. Samtang gipaybaw ni Christopher Baricuatro, focal person for the Provincial School Board, nga sa 1.4 bilyones pesos, 295 billion pesos niini gigahin sa pagpatukod og mga temporary learning shelter. Sa kantidad, mapabarug niya ang 269 units nga mga TLS sa mga dapit nga apektado sa bagyo ug linog. Sa pagkakaron, padayon pa ang procurement niini. Gawa sa 295 million pesos, nangayo usab ang local school board ug dugang 367 million pesos. Isip supplemental budget alang gihapon sa maong katuyuan. 269 units ng TLS. Pero with that, kuwang gihapon ang allocation. Kuwang gamay tungod sa wala na mo na ang cost sa construction if sa islands. Hinuon gipasabot ni Baricuatro nga migahin usab ang local school board og 700 million pesos aron pagpabarog sa mga smart classrooms sa tanang mga lungsod ug mga component city sa lalawigan. Included na ang all the chairs, tapos may solar lights na siya, merong rainwater catchment, and meron po solar lamp sa gawas, and ang highlight is na ay interactive panel. So kung 4 classrooms, merong 4 interactive panels. Usa sa nakaduso na og resolusyon sa provincial board mao ang lungsod sa Oslob. Napili nilang eskwelahan nga pabarugan sa smart classroom ang Nueva Caceres Elementary School. Na-identify na namo ang eskwelahan nga nagkinahanglan og nailuna. So naghimo din ang local school board of resolution asking the Sangguniang Bayan to submit a resolution to Governor Pam. Oban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.